Ay, nagdi po ka mo inom. Agaw, pas lang sa lagi ko gaw. Usay, pas. Pasalamat ba? Gaw. Chika gaw, pasiklabi daw mi. Ay, sas, kabisik. Miga. Unsa man? Migahi na kuha. Miss kita. Babae biya na dapat respeto ninyo. Tama, Jud ka. Dira ka na malitong buya ka. Gaw, pas sa gandira, gaw. Ara gaw. Pas. Usay pas. Pas-pasi ba? Alam niya, oy. Yabi na baso bi. Oh, imuha na pud mo ko. Kana. Lo ka dagon. Unsay dagan? Dagan salamat ba? Damulo, bugal-bugalon jugay mo ba? Ay, nagdi po ka mo inom. Agaw, pas lang sa lagi ko gaw. Usay, pas. Pasalamat ba? Gaw. Chika gaw, pasiklabi daw mi. Ay, sas, kabisik. Bantay bitaw ka ha? Sige na be. Miga. Unsa man? Migahi na kuha. Mao nang di ko ganan magdiri kay daghan kay tambay magyaga-yaga. Miss kita. Babae biya na dapat respeto ninyo. Tama, Jud ka. Ay miss, nay nahulog oh. Ha? Wala man. Nahulog na ko sa imuha ba? Ay, kaluda ng mga adarit, oy. Apay na akong nitumboy, oh, maraglubot sa baso. Pwede na ako pangayon mong number. Di ko, oy, ihak pa lang nimo akong account. Di mo ako kabaluan na. Tawag-tawag, ragod ta. Dara, oh. Dira ka na malitong buya ka. Asa naman to kong driver, oy? Ganong ipabaktas mo ko, ani? Kap? Oy, piyon! Kap, mangayot akong tabang sa imo ba? Unsang klaseng tabang? Gibastos ko atong mga tambay dito. Na, mao dyan din ako ganahan ba? Mang bastos og babae. Kinsa man sila? Sila kuan. Unsa man, pre ka karon? Hello? Magkita ang tataba, pwede. O pwede ka ayo magkita taron. Awa mga pre, di magatiis. Ikaw na jud pre ba? Ikaw na jud pre. Di man ka basta-basta gaw. Oh, na. Lah, grabe ya jud itong buyoy. Salamat ha, nakikita ka sa kuha. Sus, oy, wala problema, ikaw pa ba? Oh, di ba? Lo, pre, di ba ayang to? Grabe, gusto mo ka malakiro eh. So, magtawag-tawag na tani. Ila-ila siguro tayo. Hala, pre, nagigila-ila na. Oh, sure. Ate, gusto mo may maka-score jud ron. Sa manigas pa nga na ba ni? Alay, tre! Ah!